back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Pero Harvey, dili pa uhay ang tanan. Go back to your studies. Kaya kung isaad, alalayan na ta ka. And I'll assure you, makabawas ra ka sa mga nag-insulto nimo. Dili makamaw mo dawat og kapildihan ng atong kaliwat, Harvey. Maong bangon. Laban. At tanging sunod natong panagkita, gal. Og ana unyang higayuna. Akong ipanikuro ni mo nga muluhod ang maghangyot na paron mo balik sa akong kinabuhi. Thank you! Thank you so much sa imong paghatag og bilis sa akong paningkamot, anak ko. I'm so proud of you! Alia! For you, thank you so much for the love and care. You are my inspiration. I love you. I'm so proud of you. Pastila no? Pagkakusog di ay ng labay sa mga adlaw. Murag, di man ako ma-imagine nga ni-graduate naman din sa high school si Alia. Murag man ginang gi-magic. O huna-hunaan lang. May graduate siya with high honors, di ba? Mm-hmm. Muna tinuod nga naglantaw gid sa ugma. Gituman gid ni Alia. Gituman niya ang gisulti nako nga di kagyud pakyaso niya sa imong mga gilauman. Kay mahal kagyud kuno niya. Sukli sa pagmahal ang iyang gipahinungod nimo. Dali ari yung milabay sa panahon sa. Maog yun. Pero kamo, hangtod karon, mga ulitaw lang gihapon. Be, nga man kuno na. Nana mo gud may gihigugma? Yes, auntie. Og kana mao ang among mission to help those who are angayan gyud nga hatagan namo sa among panabang. Ako'y numero 1 nga gustong magpatabang ninyo, guys. Labi na gyud ikaw, Del. Alay no, kung asa na pa doon ng istorya ma. Mga ignonte ka, ato na lang agdon ang Ginoo sa akong kapalaran, okay? Congratulations, Harvey. See? Wa ka magdahom nga mo graduate ka with high honors. Thank you, tita. May ragyo di nga, ipatuo ko sa iyong tambang. Nga, nagbasol ka ba? Wa, tita, uy. May awas kong kalipay. So, your dream nga mag-pilot ka yun. Nagpangamay na, Harvey. Thank you. Thank you for guiding me, tita. You are my inspiration. Di yun na ako ikalimtan, tita. One of these days, ikaw na niya si Captain Harvey Vismonte. Ang gwapo, simpatiko nga piloto, successful nga piloto, nga hangdon sa tanan tungod sa mayong abilidad. Well, kisay mo gustong mamahimong unang pasahero? Si Alia. Oh, abi ba na kung nawa na si Alea si mga nauna? Yan na may tabo, tita. Kung ako na siya matilawan. Do you think maabot pang higayon nga magkatagbo pa pag-usap ang inyong mga tunog? Yes, yes, tita. Tul kay ikaw rin ingon, ha? Nga gamar kay ang kalibutan. Kalibot ka na. Of course not. Ang tanan nga gitudlo na ko ni mo, Harvey. Wa gid sukad mapapas akong huna-huna. Idol tika, tita. Kung tanan mo gitudlo, ako yung gitisok sa kukuto. Maong karon ni aka og malampuson. Okay,
Good luck sa lang yugto sa imong pagkabot sa kadaugan. Captain Harvey Vesmonte. Ang bugiro. Ha? I hate you. Unsa? Gago. Aliyah? Natuog man din eh. Nakatuog din sa sofa nga. Nagsigig duwa-duwa siyang cellphone kanina. Kidaman siya. Kisa may kay buot niyang gingan lang niya kamugiro ganina. O hate ko na niya. Kinsa ka ha? Kanina nakatuog ka sa sofa nga nagsigig duwa sa imong cellphone. Pero unya, nagyaw-yaw ka. Ha? Suko ka kaayo. Sa sinugdanan apin ako, may gikasulti ka sa cellphone. Pero gidaman raman di ka. Kinsa ba imong nadamguhan ha? Nga suko ka man kaayo nga nagyaw-yaw? Ang gago nga, Harvey, Daddy. Wag ko kay bawa nga no nagdamgo ko niya. Umanta ko maguna-una niya. Upat kinong hangtod sa kundam ko. Ang napakita pa man siya. Nga nalipay na gani ko nga uwan ako sa Cebu. Nakalikay na ko niya. Wala kay gusto ni Harvey. Wag yun, no? Anong dili man ka gusto niya? Kulit. Habugero. Bisag dili pa siya maangko na hibawag yung kung habugero siya. Maong dili dyan ko ganahan niya. What if magakita mo pag-usab? Unya, Oh. mahimo na siyang buotan. Unya, manguyab nimo. Simba ko! Simba ko, Daddy. Digid noong ko, no? Na, ingon para ba nila? The more you hate, the more you love ko, no? Ipalove siya sa nanay niya. Ayaw ko. Unya, ikaw ang gusto? Gwapo ra ba sa tutawana? In fairness, Daddy, pwede pang dilita niya. Dilita pang hisgot niya, Dad. Kaso ka-onjud ko. Mao ba? Kung nagdura ka, nga nakapanguyab gitong Harvey ni Aliyah, wa na kay angin kabalakan. Kiniya na baya sa tawa na. Ni ana sa layo si Aliyah. Ang angay nimong bantayan karon, maunasad ang bagong tao nga ikasugat ni Aliyah. Labi na karong sunod abis klase. Magkalis na gud siya. misa mo to kagwapa lang bata karon nga medyo na siya sa hustong edad, no? O kamao na nga mangarte. Excuse me. Correction. Unsa man? Kay wa ba gina makaton si Aliyah sa pagpamintal baya ang iyang naong. Diba? Dili pareha sa ubang mga batanon diha ga kugihan kayo nga magduris-duris sa iyang naong, magkuris-kuris. No, di ba? Sa ilang mga naong. Kanang Aliyah natural yun na. Natural beauty. Mo na siya. Og dili kali kayan nga dagang yung maibog niya. Maong palapdi pa. Kanang imong kasing-kasing diha. Aron imo nang madawat sa dakong kasayon og di ka makonsumisyon. BSI. BSI. Bangag sa ilong. Saskaw, kung mahimo pa lang nga isol sa bulsa si Aliyah, ako lang ang buhaton. Aron way laing mga lalaki magsamok-samok ng bataa. Ikaw ra. Bastos ka, ha? Bastos ka. Imo gyatagan og laing kahulugan ang akong pagpangga ni Aliyah? BSI kang dako. Ha? Si BSI. Bangag ka sa ilong. Imo gyud hatagan og Malaysia? So what kung ma-inlove kasi mong sinagop? Daotan ba din na? Kanus aba mahimong sa ang pagbati og gugma? Shut up na. Pwede ba? Please lang gaw. Pagmatyon ang taon nga dili maligas ng dila nimo kung naata sa tubangan ni Aliyah, okay? Ayaw kitawon. Kung dili ka gusto nga magkahiob sa ta. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!